Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, hinaut ka kwantanig inspirasyon. Istorya ni usa ka magtutudlo nga humani siya nakasinati og aksidente pipila ka buwan ang nilabay. Gigamit niya ang arts, isip outlet niya ug mas napalambo pasab ang iyang talento. Gikan sa Toledo City, Maila-ila to si Ma'am Beth Ram Dakuma. Good morning, Ma'am Beth. Good morning, Nico, and good morning sa atong mga kapuso today. Thank you so much, Ma'am, for joining us. Can you tell us your story, Ma'am? Nahitabo ning disgrasya, pipila ka buwan ang nakalabay, pero nakakita ka og outlet alang sa imong recovery, Ma'am. Pinaagi ni imong pag-paint, imong sa arts bali. Yeah, to cope up mentally and para ma-relieve akong stress. How was it like, Ma'am, kanang you mentioned sa una kuno sketch imong ginabuhat sa una unya morning venture out ka into painting mo ba yun ni Ma'am? Yes, Nico. Kay sa una mag-sketch raman ko. Karon pag nag-start ko og in painting. Yeah. Kumusta naman ka, Ma'am, after the unfortunate nga accident po, Ma'am? Karon okay na, sir. Maka-paint na akong daghan and makalihok-lihok ako, makalift ko, pero kanang gamay lang yung weight. Usay akong itangtang akong brace. Pero kung masubraan ako lihok, mo to ibalik na og sulod kay masakit mi siyang kaning collarbone kay wala man ni nako patauri og katong steel nga giingon sa doktor. Tumao ni Ma'am brace ning imong sulob karon, Ma'am. Imo abaga. Yes, Nico. Ang purpose niya, of course, para mo mapugnan, Ma'am. Mo-support. Support. Yeah. Recovering gikan sa nahitabo, Ma'am, kumusta? Nag-undergo po ka og therapy sa ani, Ma'am? Wala ra may gihatag, wala sa kumuduol og mga psychologist or kuan. Ang akong gi-consider as therapy para ma-heal ko mentally is ang akong pag-painting. Nag-pursue ko kay long before nag-start na ko painting. I mean drawing kanang gamit ang colored pencils and charcoal. And mauto to painting. Mauto siya ako ang therapy nga ma-heal akong emotional stress and physical discomfort. Unsa may favorite nimo nga mga subject, Ma'am, sa imong paintings? My favorite subjects are landscapes and mostly body sa tao. Lawas na. Body sa tao, Ma'am, unsay? And portrait. Portrait. Okay. Portrait unya. You said body sa tao, unsay para nimo mag significance, Ma'am? Para sa it represents my sa accident and sa mga katong mga scars na gikan sa accident mo to siya. What's next for you, Ma'am, pohon? Hapit na ba opening sa classes? Right now, we are printing our modules and nag-prepare sa ko sa kung self kay basin na ubang parents dili maka-claim sa modules, basin among ihong visit. Pero di ra ba advisable daw mag-meet daw sa school. Or mao na among gi-prepare para sa this school year. Kung doon gusto nga i-impart nga realization, mga learnings nimo the past months, Ma'am, unsa imong gusto i-share labi na sa mga kabatan-unan? Magbinantayan ta sa ato ang mga lihok. Usay masipyat man jud ta and i-love nato yung mga atong self. Wala ta kay baw asa ra ta ko ning kalibutan. Thank you so much, Ma'am. Daghan kayong salamat sa pagpaambit sa imong istorya ug inspirasyon karong buntaga sa mga tumatanaw. Thank you gikan sa Toledo City, Ma'am Beth Ram Dakuma. Yes, thank you so much. Thank you, Ma'am.